Viva Nuestro Padre Jesus Nazareno. Kini ang gipadayag sa mga riboto sa kapistahan sa Jesus Nazareno sa Barangay Dumlog, Dakbayan sa Talisay karong adlaw. Ang detalye sa report ni Alan Domingo. Sa sudlunong dapit sa Jose Rizal Street sa Barangay Dumlog, Talisay City, nahimutang ang makeshift church sa Jesus Nazareno kansang pangilin ang gisaulog sa mga deboto karong adlaw. Kini ang bag-ong dapit sa Archdiocesan Shrine of Jesus Nazareno nga kanhin himutang sa Barangay Kansuhong. Midag sa mga tao dili lang gikan sa Barangay Dumlog kundi adunay gikan sa ubang madapit. Gipahigayon ang Pontifical Mass ni Cebu Archbishop Jose Palma uban ang rektor sa simbahan Reverend Father Narciso Amoro ug ubang kaparian. Tungod kay napagaw ang tingog sa Arsobispo, si Monsignor Roger Fuentes ang iyang gipahatag sa homily. Gikonektar niini ang fiesta ni Señor Santo Niño sa fiesta sa Jesus Nazareno nga usara. Nagpakita kini sa pagkahimugso ug sa pagkabata ni Jesus ug ang pagdako nini hangtod nas pag-antos ug pagkamatay sa krus. Kining atong gisaulog nga inkarnasyon pagkatao sa Ginoo makabaton lamang og kahulugan kung atong tanahon diha sa tumoy sa iyang kinabuhi nga mao ang iyahang pagpasakit. Nasayran nga giplastada sa altar sa simbahan ang replika sa Jesus Nazareno sa Quiapo nga niabot ni adtong Disyembre 28 nga giisip nilang dakong milagro. Nausab sa tiilan sa replika ang laing replikas kamot sa Nazareno nga maulang ang ilang nadala gikan sa gibiyaan nilang kapilya sa Kansuhong. Taliwa sa dakong pagsulay nga nahiaguman sa simbahan mismo apan natigayon gihapon hangtod sa kasaulugan sa fiesta karong adlaw. Human sa misa gipasidunggan ang mga nagpaluyo sa kalihukan sa simbahan. Ang mga deboto nang hikap sa imahin dala ang ilahang mga pangalyupo. O alang ka natong tanan, kapistahan ni dili lang sa mga taga-Bisaya kundi alang sa tanan yung mga devotos sa Jesus Nazareno. O welcome mong tanan no dire sa ato ang shrine. The basis of faith is when naa ka sa kalisod ug dili sa kalipay. So karon sa tanang kalisod nato bangon, we have faith in God, then ang blessings maabot ra na. Laing milagro nga gipaambit sa rektor nga bisan sa kabag-o silang dapit gibalhinan nga wa gani sila masayod asa manguha og ibayad sa dapit apan gisaling lang tanan sa Nazareno ug gihatag usab niini ang ilang pangalyupo. Gihangop sa simbahan ang suporta sa mga Talisaynon ug sa mga deboto gikan sa ubang dapit ug gikan usab mismo sa gamhanan sa Talisay. Ang cost ani is around 30 million. O nya nag-down lang ta karon usa og 2 million o nya nag-monthly ta og kanang 200,000 a month. Oo. Basig na ganahang mutabang. What I believe, faith surpasses boundaries, and faith in God surpasses that. So andam na mo suporta. Of course. Kauban si Godfrey Relian, ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak.